Sa dugang sa mga detalye sa mga balita gatusan ka mga organic farmers sa Zamboanga Peninsula ni salmot sa Regional Organic Agriculture Congress nga gipaygayon ning dakbayan sa Pagadian. Atong dawaton ang report ni kamigong Danilo Pelari. Balita sakto sa hapon. Mukabat sa usa ka gatos ka mga organic farmers lakip na ang kadto mga individual nga interesado sa organiko nga paagi sa pagpanguma ang nisalmot sa gipahigayon nga 7th Regional Organic Agriculture Congress sa dakbayan sa Pagadian ning bag-uhay pa lamang ang mga partisipante nagagikan sa Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte o sa Zamboanga Sibugay. Kining Organic Agriculture Congress gimugna kini sa Department of Agriculture Region 9 ilalom sa Organic Agriculture Program. Tumong sa mga aktibidad aron nga hingusgan ang kayusahan sa komunidad sulod sa organic farming community sa Rehiyon 9. Sa duha ka adlaw nga panagtigom, gipaambit sa mga partisipante ang ilang tagsa-tagsa ka mga kasinatian sa organic farming, ilabi na kay nagkakawa gayud sila og mga bag-ong kaalam ug kahibalo sa pagpanguma. Gisay sa usab ang organic agriculture plans og ang mga updates gikan sa regional, provincial og sa city government units. Samtang nasayran usab nga ang maong 7th Regional Organic Agriculture Congress sa Zamboanga Peninsula nagtangag kini sa tema nga kabuhayang OA kinabukasang okay. Saktong balita ni kamigo nga Danilo Pelari sa 104.7 DXMB Radio Sakto Pagadian. Sa katapusan kung sa dugang sa mga detalye sa mga balita, Vice Governor Roy Arreosa ni paabot og painumdom sa mga kapulisan atol mismo sa Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development Summit 2023. Atong sayra ng kompletong report pinagikang kamigong Aldren Nilyama. Balita sakto sa hapon. Ni paabot og pahinumdom si Vice Governor Roy Arreosa sa mga kapulisan atol sa gipahigayon nga Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development kon PAGPTD Summit 2023 kagahapon adlaw Setyembre 26, 2023. Sumala ni Vice Governor Arreosa nga aron mahimong tunhay ug malungtaron ang kalinaw sa komunidad, kinahanglan nga dili kahadlukan sa katawhan ang mga kapulisan pinagi sa nindot nga relasyon. Admitado ang Vice Gobernador nga kaniadto mahadlok sa kapulisan ang katawhan apan malaumon siya nga dili nakahadlukan sa katawhan ang mga kapulisan. Sa pikas bahin gisulti usab ni Police Lieutenant Colonel Christopher Mendoza, ang acting chief sa PPSMU o Provincial Police Strategy Management Unit nga pinaagi sa Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development, mahimong maayo ang hulagway sa kapulisan. Saktong balita ni kaamigo Aldrin Nilyama sa DXMB 104.7 Music Best Radio Sakto Pagadian. Sa katapusang detalye sa mga balita nga lokal, mga kamigo strategikong kalambuan alang sa mga mag-uma nini sa dakbayan sa Pagadian gipresenta ni Mayor Samico ngadto sa publiko. Kamigong Danilo Pelari alang sa dugang report. Balita sakto sa hapon. Mapasigrabuhon nga gipresentar ni Pagadian City Mayor Samico ngadto sa publiko ang bag-ong napalit nga dakong rescue vehicle. Ingon man ang mga na-provide na nga mga farm machineries nining baguhay pa lamang ang pondo sa pagbalit sa maong sakiran assistance gikan sa Department of Agriculture nga mobalor sa 1.5 million pesos. Apan gidungagan kini sa city government pinagi ni Pagadian City Mayor Samico rason nga nakapalit kini og dakong rescue vehicle nga pwede usab kini nga magamit sa mga mag-uuma aron sa paghakot sa abot sa ilang kaumahan. Sa pamahayag ni Mayor ko, gisaysay niini nga adunay mga farm machineries nga pwedeng magamit nga libre sa mga mag-uuma gumikan kini sa inisyatiba sa mayor aron mapalambo ang produksyon sa pang-agrikultura.
sa eksklusibong interview sa MBN Radio Sakto Pagadian ngadto kang Joselito Sumalinog, ang chief sa Pagadian City Agriculture's Office nga adunay city-owned and managed farm machineries nga gilangkuban sa 8 ka mga corn shellers, 8 ka mud boats o aduna pay bag-ong usa ka harvester. Lakip na ang plano karon sa LGU Pagadian nga maghimo og mobile rice mill tumong niini aron nga dili na maglisod pa ang mga farmers sa pagbagaling sa ilang mga humay. Sa dugang pamahayag ni Sumalinog nga abli kini sa tanang mga mag-uma sakop nining syudad pinagi sa pagbisita sa ilang buhatan aron sa pagpabuking sa schedule og mas mayo nga miyembro kini sa mga Farmers Association. Sa katapusan, panawagan karon ni Mayor Ko ngadto sa mga mag-uuma nga magparehistro sa RSBC og magpamiyembro na sa mga Farmers Association aron nga mahatagan sa mga hinabang gikan sa gobyerno. Saktong balita ni kamigong Danilo Pilares sa 104.7 DXMB Radio Sakto Pagadian.